Gipaningkamutan sa probinsyal nga gobyerno sa Misamis Occidental nga mahimong nagunang tourism destination sa Mindanao. Hilabi na karon nga maagyan na ang Panguil Bay Bridge nga nagsumpay sa Lanao del Norte ug Misamis Occidental. We are on our way of attaining our dream of really becoming a leading tourism destination in Mindanao. Kay isa gyud ni sa mga major programs sa atong very hardworking Governor Attorney Henry S. Waminal to nga maila ang Misamis Occidental, dili lang hopefully in the islands of Mindanao but in the entire country. Busag ikalipay sa Office of the Provincial Tourism Arts and Cultural Affairs kay base sa ilang datos, kapin usa ka 2% na ang growth rate sa tourist arrivals sa tibok Misamis Occidental karong unang quarter sa 2024 kung itandi niadtong milabing tuig sa susamang quarter. But we won't stop until there because we really dreamed to nga maila ang Misamis Occidental sa turismo, knowing that it is a source of economic development, no, para sa katawhan sa Misamis Occidental. To attain a genuine asenso Misamis Occidental, ang pag-asenso sa atong turismo isa jud na sa butang nga gitutukan gyud sa atong very hardworking Governor Attorney Henry S. Waminal. And ang tanan natong mga leaders sa Misamis Occidental, gilauman sab nga makaabli og makadugang og daghang oportunidad ang Panguil Bay Bridge dili lang sa natad sa negosyo apan lakip na sa sektor sa turismo sa probinsya. Sa ato karon nga tourism league, no, kung ang tourist mo land sa Cagayan de Oro, ang chances of puntahan is Bukidnon, Camiguin, and up to Iligan. Dili to siya makalusot, dili ta maka biratanan diri sa Misamis Occidental. Even with our new tourist destinations, tungod kay tulo ka oras lagi to sila magpaabot sa barge. So karon ang tourist gikan sa Cagayan de Oro maapil na sa ang Misamis Occidental because of that Panguil Bay Bridge 24-hour connectivity, no? So ang amo pong tourist dire nga mulan kay doon naman may league dire pod kung gikan sa ang tourist dire mo kuan sa Dipolog or sa kining Orokita through that what we called vessels that is flying between Cebu, Sikuhor, then to Orokita. So naana say posibilidad nga ang turista from here Misamis Occidental mo tabok paingon sa Lanao del Norte because of the bridge, and then mo dito pod mo exit paingon sa Cagayan de Oro. Nang hinaut ang Office of the Provincial Tourism Arts and Cultural Affairs nga magpadayon ang maayong dagan sa tourist arrival sa probinsya nga dakong tabang aron mapaasdang pa ang ekonomiya ug mapalambo pa ang sektor sa turismo sa probinsya. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.